Alright, ngayon, it's a part 2 sa ating pamimigay ng pa-premiere from Golden Max Products. So we have 6 more lucky winners today. Kaya samahan nyo ako. Tara na! O diba, bongga? Hi, sir! Kasi pangalan na to, sir? Dario Barrientos. Dario Barrientos. Taga-asa si Sir Dario? Mateo. Taga-Mateo! Taga-Mateo baya ko? Char lang, joke lang, uy. Kung taga-Mateo ko, di kaila ka sa kuha. Nagapamina ka, gradyo. Panagsa lang mang... Okay, karon sir, we are from 99.1 Energy FM Kidapawan ug ikaw. Kay murag isa ka oras ba jud ka naghulap diri? Char lang, isa ka oras na ba? Kwan, mga 5 minutos. Mga 5 minutos nga naghulat sa amuha diri karon. Ikaw among napili nga winner nga makakuha og Golden Max Products. Kabalo ka unsay Golden Max Products? Wala pa kadungog unsay Golden Max. Wala pag yun. Karon makabalo na ka, makasulay na ka, makatilaw na ka. Unsay Golden Max Products ang imo lang buhaton kay musayaw ba ka? O wala pagay ko giingon. Kuan ni siya sayaw o tanong. Magpili lang nimo kung musayaw ba ka o mutubag ka sa among pangutana. Mutubag na lang. Unya dili ko gusto na ko musayaw ka. Di man ko kay balo. Okay, karon ready na ba ka makadaog og Golden Max Products? Oh, ready na. Unsa ka ready? Perti na yung ready ha. Ready na lang, mura magkagilaay, mura magkagi kuan, murag wa makaganahi sa kuang panagway. Ready na ba si Sir Darius? Ready na. Anang ihatag jud imong kaluluwa. Ready na yun. Okay, ready na gyud murag ready na ba gyud? Ready na. Okay, sige murag ako ready. Ako ang dili ready. Ikaw ra yun siguro. Okay, ang pangutana karong hapon aron makadaog si Sir Darius og Golden Max Products. Unsa? Kinsa? Oh, hala, grami, chismis gid si Sir, oh. Imo na kumpare no. Wala gani siya. Mura kumpare ni nimo no. Kauban nimo na sa kuan ba? So highway. Okay, ang pangutana. Unsa imong ginagamit na sausawan para sa sinugba? Suka, sili og tuyo. Kalami! Muna imong sudanon karong hapon no. Murag anak yun. Okay, ang tubag ni Sir Darius kay tama. So, sa to toyo. Suka, sili. Ape, di gid mawala ang sili no. Di gid mawala ang sili, dapat nagisipa sa tuang dila. Tambal man daw, tambal. Karon lang ko da kadungog ana nga tambal day na sir. Tambal daw. Nga tambal day ang sinugba og toyo ana. Ang sili. Ang sili di ay. Okay, ihatag na nato pa premyo kay Sir Darius. Congratulations! Okay, salamat. Makatilaw na kaunsa ang Golden Max Products. Okay, Kompleto salamat. na siya sama ka kompleto sa kagwapan nako karong hapon. Murag anak yun. Murag lang dili pa siya sure. Basi na kay gusto. Okay, salamat. Basi na kay gusto i-greet, i-shout out imong pamilya, mga amigo o mga palalabs nimo go. Sige, akong i-shout out ang akong mga kaparintihan sa Fatima Junction ug sa Mateo. Sa ako ang asawa na sa Gaisano. Di na to kalimtan. Okay, salamat. Maura to, wala na yung uban. Wala. Okay, thank you so much. Palakpakan nato si Sir Darius. Say bye-bye!